everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Niya ang naghinapos nga mga sumpay ning atong sugilanon, katapusan, kadaugan. Nabiyaan na mo ang patugar. Kami na lang ang naginukdanay. Nipaingon siya sa bukid. Bisag adto ka papaingon sa impyerno. Kuktong tika, sundong tika berting kubra. Nakita na ko sa side mirror. Ano ni motorsiklo nga nagpadayon sa pagukod ka. Nawahay na ang mga mobile sa polis. Dong ay paghilag. Muli kay kita kutol sa mahimo. Aron doon na pa'y tatay nga motiman kanimo. Uwa na ang imong nanay ara. Ako na lang ang motiman kanimo. Patahin na ang imong nanay. Rudy, usa na kayo nahitabo sa ilang pagukod niya itong nakaikyas. Mao na iwa pa nato masayri, Day Maris. Rudy, mahilak ang among anak. Inday, ayaw paghilag. Iampo na to nga luwas ang imong tatay, RJ. Hay, mamaayog, mamauli ang Day Maris. Wa naman sila diri si Bay RJ, tuan naman. Naginukdanay naman sila. Rudy, dili lang tingali ta mamauli. Ato lang tingali ta sa ilang presinto. Ato ta magpaabot sa resulta. Labing maayo. Sige, adto lang ta dito. Pangita og motorsiklo nga itong kasakyan. Paabot lang din, Day. Ilan nga baka ninyo si RJ nakasabot? Yes, sir. Noon tayo ninyo bisa ka sa papayos completing cobra. Over and out. Tawag ko na paingon sa Berting Cobra paingon sa bukid. Nili ka magkalika Berting Cobra. Taas ang kamot sa balaod. O lingi kayo na. Dili na mo ikatugod nga magkalikay ka pa. Bayaran mo ang sa nga imong nahimo. Wala tayo mo! Gawa sa paghunong ni Dupita! Wala mo subay sa karsada si Berting Cobra! Sundan na siya! Di na mo kasuna ka itong sakyanan pangalaw mo! Okay. Move! O ikaw! Piwan, Jaime! Diri ka na Dupita, ha? Paabot lang ka na mo! Kay ikaw may driver sa atong patrol car, okay? Yes, sir! Tara ka mo! Animal. Lisod kayo ng agianan nga iyang giagian. Kapag dili mo mahimong patsagdan, tika. Dili mahimong. Nagsuot-suot siya sa lisod kayo agianan. Magabato niyang giagian. O glisuot pag yung sa kalimunan. Sapa na. Huwag kang kinapod sa sapa. Mga duha kabin. Kung mubalik ko sa akin, may nagbuan ko ang mga pulis na nagukod ka ako. Kinahanglan magkalabang ko niya. Yan ang mausap. Bukatas ko kamay. Dayon iunat ako ang motor. Aron makalabang ko niya sa mausap. Yun na. Ang pulis na nagukod ka ako sakay sa motorsiklo. Nagkadulo siya. Kinahanglan magkalabang na ko nining mausap. Nana siya sa unahan. Kung iya nagipandar ang iyong motorsiklo, ni-aksyon o balik. Mag-aabot na kita. Iko lang ni U-turn.
Ug iyang ipabuylo ang iyang motorsiklo. Maabdan na tika. Kay sapat na ganang dapita. Tukol na lang ko nimo, Berting Cobra! Berting Cobra! Wa ka na'y kakiyasan pa! Surrender na lang! Berting Cobra! Dilig mo ako. Parang buwang motor. Animal, nakatabok na si Spikas. Maglisod ko sa pagpusil niya kaya bata niya gida. Iya kong gipusil. Ayaw ko pog sa Berting Cobra! Makuha ko ninyo ko sa kapatay! Inyong gipatay ang inahan sa akong anak! Ma! Ang babae rapo silang sa kong kauban. Maugi ang inahan siyang anak. Nipadagan na siya. Nagpalayok na siya. Kinahanglan maapsan ko siya. Musakay kong balik sa motor. Kinahanglan nga makatabog sa ko sa pikas sa mga sapa. Pambakong sa mga ni motorsiklo. Nito sa pikas tampi ng sapa. SPO Padilla. Calling SPO Padilla. Sir, yes sir. Asa ng subject? Padayon pag-ikukot sir. Nakatabog sa pikas sa pa. Pero tuwa si RJ sir. Okay. Kinahanglan nga di mawa ang suspect. Yes sir. Sonde Bisagasa. Sir, yes sir. Okay, over and out. Itlas ka Berting Cobra. Pero maho ka naghihapon sa among mga kamot. Ang animal ng pulis. Nakatabusap sa pikas tampi. Padayon sa migukod ka na ako. Anak, hinaot ka kanang imong paghirak. Kabahin ka na siyang pag-ampo nga mabuhig pa kaning imong tatay. Aron may makatiman pa kanimo. Ang motor. Biyaw na motor. Wa na'y kasulina kini. Ang tangke. Wa na'y kasulina. Nagkatuulang pulis kami ko karako. Anak, kinahanglan ka magkalikay kita kikan kaniya. Mundagan sa tatay. Dili ko magpadakop, kanak. Dili ko magpadakop. Dili. Nagkaduol ko sa motorsiklo ang gisakyan ng Berting Cobra. Wala siya magamit ang motorsiklo. Asa siya paingon ug asa siya nitago. Karon maapsan na yun tika Berting Cobra. Magbantay ko kay tingalig ni alang siya sa palibot. Nagpasalipod sa mga kahoy o mga dagkong bato. Berting Cobra! Surrender na! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.